Di na ta amigo, amigo. Tungod sa mong gibuhat, di na ta amigo. Amigo man yung umuho, di buhat man. Nya lang itawag man ka sa imong purpose. Kay mo ganay sa mong gipanabi diha. Pasumbag ka. Ay, ang mga kong i-post. Kaya ko, bigyan siya kung asa ko i-post. Na ako ebidensya akong kuan screenshot ako i-send nimo. Hello everyone, magandang araw na naman po sa inyong lahat at welcome back po sa ating channel. At pag bago ka lang po sa channel na ito, please don't forget to subscribe and click the notification bell button for our latest updates. Thank you. At sa araw na to ay gagawa po tayo ng prank. At ang magiging prank ay isang prank call. So, guys, hahanap po tayo ng pwedeng tawagan dito sa contacts natin at itatanong natin kung ano yung mga ginagawa nila o ano yung mga pinagsasabi nila tungkol sa akin. Pero hindi naman talaga nila ginagawa. And please watch until the last part of this video. Thank you. So, sana sasagutin niya itong i-loudspeak natin. Hello, amigo, kamusta? Ikaw rin, amigo? Oh, ako rin. Na ko istorya nimo ba? Di ka mangumusta na ho? Ang mutsay? Di, nitaw ko nimo kay na kay atraso. Oh, na atraso na ho. Pagkawan? Na may nakita sa mong gipost. Asa ka? Nga imo mong gikalat, napil mo ko sa imong post god. Ano, gusto ba to? Kato kung imong gipanabi god about nako. Na may istorya. Wala ba? Ano rin? Wap di ay. Buwan ka? Na ko na dungog, wa ko katuod nga imo tong nabuhat. Umo bustos ito. Kaya, umo nagwan? Asa ba ito? Ang video? Wa, di na ta amigo. Tungod sa mong gibuhat, di na ta amigo. Amigo man yung umuho, di buhat man. Asa ba ito? Umo ko nagwan? Umo ko nagpustos. Wap di ay, na mo ko nakita, na may ebidensya. Ang screenshot. Asa yan? Kasan din amigo? Ang isend nimo ha. Oo. Sa imong gibuhat yun, wa na yung ganahin, di na ta amigo eh. Ay, kanya. Ha? Isin ko na. Ang isend nimo ha. Pero mangutana ko ba nga nung nabuhat punto nimo amigo? Wala, hindi ko nabuhat. Ha? Dahil na po ko magbuhat eh. Ay, isin lang eh. Ang isend nimo ha. Di ako nalang istorya kung sa imong gikuan kay wala ko ganahin lagi. Amigo, Isin ko. Oo. nga gwapo ko. Prank call na rin, prank call. Joke na, joke. Ah? Ah, syempre. Okay ra. Ah? Unsa sa imong gikan? Tulbaan ka? Ade, prank. Salamat ka sa time ha, salamat. Oh, sige, amping. Oh, sige. Salamat. Tapos na. Iba naman. Ito na. So, Bisaya to Bisaya. Sana masagot. Hello? Amiga, kumusta amiga? Ikaw dahil na. Oo. Si Ayan. Kana amiga. Nawi nadungog ba? Ano ba? Kanang na kay gipanabi about nako. Kaya mo na ni tawag ko nimo karon pud ko ni try og tawag kay na ako'y nadungog.
Basta na kay gipanabi jud about na kung imo pang gikuan, gikalat. Gani ko ka, wala ka naniwan. Lagi tinuod lagi. Di di ko mo tawag og kuan og dili pa ni importante. Ayaw talagi. Basta kay na pinadungog nimo. Abi naman kasi namot ra. Basta radyo ko inadungog. Unsa man be? Basta radyo ko inadungog wa ko ganahin sa imong istorya. Ang bagay kay ako. Lagi, promise. Unsa lagi, wala tala. Kibaw na ka na kay ikaw may nagtabi-tabi. Oh, Mara ka dira. lagi tinuod lagi na di ko mo tawag nimo og di pa ni importante ang gitawag nimo. Ayaw man ka sa imong purpose. Kay wa ko ganahin sa imong gipanabi diha. Unsa lagi? Lumbag ka? Tinuod lagi, tinuod. Unsa mo tayo gipanabi dai, ha? Ayaw na mo kung ay sugara yan ako. Lagi tinuod lagi, di ko mo tawag nimo og di pa ni importante. Sige na, sugara na. Oh, unsa man to imong gipanabi dai? Wala, wag kahibaw. Wag kahibaw. Di ikaw ang mismo ang nagtabi-tabi so kay bao unsa imong gipanabi? Wag kahibaw. Lagi, di jud ko mo tawag nimo amiga og dili pati wala pa ko'y nadungog gikan nimo. Sige na. Ha? Sige na. Ako istorya ha. Ay may panabi. So, wa jud kay bao unsa imong gipanabi? Wa jud? Nga gwapo ko. Damn! Joke na. Joke na, amiga. Prank ko na yan. Salamat sa tayo, amiga. Prank ko na niya. Apil-apilo mo ka na ko, siyempre. Okay na niyo, amiga? Salamat kay amiga. Salamat sa time. Sige, salamat amiga. Salamat. Bye. Sige, bye. So, tapos na guys. Iba na naman po yung tatawagan natin. Ang tatawagan natin si Ryan, yung kabatchmate ko. So, sana sasagutin niya. Ito na. Ito na. Okay. Speak natin. Ito na po. Bisaya. Hello. Kumusta? Oh, kumusta? Ayan. Ayan, ikaw eh. Oh. Kumusta? Pero ano? Okay ra. Di ka mangumusta na ako? Ako ang magalay ko, mulong yun. Mawa. Di nitawag ko nimo kay atraso. Papaw ay. Ha? Natraso na ako. Nalay kay atraso daw kay mo atraso na ako. Kabatsmate pag yun niya imo nabuhat. Wala ay. Unsay wala amigo pa jud ta nakadungog ko nga gikan nimo. Basta na kay gipang storya kanang imo pa jud gipost sa Facebook ingon sila dahil ni istorya nga gikan ko nimo. Wala mo kung mag-post. Ha? Wala ko mag-post. Wala ba day? Wala. Lagi ningon nga atong kabatsmate nga ikaw kuno mismo nagkuan. Wala man. Kung makakay, ang makakag-post, kaya ko bigyan siya kung asa ko i-post. Na ko ebidensya akong kuan screenshot ako i-send nimo. Sige no. I-send nimo ha. Di sa sukad sa imong nabuhat di na gyud ta amigo, di na kanaw ilhon nga kabatsmate sa imong. Kana dara ako na mastorya og unsa. Lo. Ako istorya og unsa. Ren, paminaw. Hello. Gipaw. Inoff niya. Tatawagan natin ulit kasi inoff niya.
Hindi na sumasagot. Ito na, ito na. Hello? Imo lang yung gi-off lagi. Akong istorya. Akong istorya, kung sa imong ipang istorya, imong ipanambi. Okay na. Nagwapo ko. Prank, Rani, prank! It's a prank. Mo lagi wala i-post. Salamat sa time ha. Kumusta naman ka diha? Okay naman. Ah, okay ra. Ya kanang salamat kay sa time ha. Salamat kay sa time. Sige, salamat. Amping, amping. Ito na naman yung pinsan ko. So, ito na guys. Ito na guys. Hello? Wala kay Ayan. Oh. Wala kay Ayan. Oh, ay. Kanang ganihara jud ko sa tawag nimo day kanang kuan. Nangita nimo kay naay nadungog ikan nimo. Oh. Kanang di na ko nadungog bagi ka nimo. Ang gaman ya. Ganahe wa ko ganahe si mga ipang storya diha. Wala mo nag-istorya yan. Wa bre na nakadungog mo ko di. Ang saya. Di ko mo tawag di mo kanang wa po ko nadungog. Pakalimot niya. Nakalimot ka kung sa mga ipang storya. Oo. About na ko imo na kay gi panabi-nabi jud diha gi kalat-kalat nimo about na. Ang taman. Wa kay baw kalimot ka. Ingon sila ikaw kuno gikan nimo. Wala ay naman doon niya. Oo ba? Nakalimot na ka ako na lang istorya nimo ha. Ug unsa? Kalimot ko pa. Nagwapo ko. Prank ra day, prank call ha, prank call. Frank? Oh, prank call. Hala, hindi kaya ako. Joke ra ko to day, na unsa? Ha? Day. Salamat kay sa time ha. Ha? Unsa? Kailangan ko. Pag sure ay laki na. Joke ra to day. Kora ka ng prank call. So salamat kay sa time day ha. Salamat sa time day. Salamat. Sorry. sorry. Prank ko ra. Unsa? Nakain na ka, binakot din siya. Hindi, joke ra to. Prank ko ra day, prank call. Sorry. So, salamat sa time day ha. Teraya. Salamat day, salamat. Ya. Okay, bye day, bye. Amping mo diha day. Ha? Amping mo diha. Ikaw ko niya. Sa mga nagpapa-shoutout po sa inyo. Batch 2009-2010 Clarin National School of Fisheries. Shoutout po sa inyo. Jose Castro, shoutout po sa iyo. So sila po yung mga nagpapa-shoutout. And thank you for watching. Please like, share, subscribe, and don't forget to click the notification bell button for our latest updates. Thank you.